Guys, good morning. Nagluto na po og pan karon. Pan nga Bisaya dara. Ano na luto oh? Ha? Nakatong giingon ako diri nga katong bukong oh. Diri siya nga gipile ang bukong diri sa taas o kana. No, gasiga siya maayo kana. Dayon di ari mo to siyang kuan. Sa pikas is di ani. Ano siya? Kada nga pan. Nuri na day si Laika maayo to na si Laika. Sayo ka ito yan na nagpaabot ra na ako siya gahapon sa terminal. Isang oras sa taman sa alas 2 sa kadlawon kay. Ika na kong Dabaw niya daghan kong dala. To ara. Wa pa may nangumpra kay arang bisiha pa ani nang ano pa naninda og pan. No, good morning. Shout out dahil sa akong mga followers sa mga taga Davao, Cebu. No, shout out to Sir Joshua, especially ni Sir Joshua, the CEO of Rebens Beauty Beniting Sit. Good morning dila sa imo, sir. Ay, nangabay naman dahil. Nangabay naman dahil ni. Good morning dila Sir Joshua. Na yun. Dadaong. Dira na mo i-display mo ang pan. Wala pa may nakakumpra og kuan kanang pang grocery. Kay I think mga next week na lang siguro kay napamampoy depensa ko ang social work so na busy pag yun kaayo. Pero laban lang jud ta. No? Good morning mo dira tanan. Good morning. Mao na mo ang palibot. Dali ra ka ilay? Dali ra ka ilay? Silay ka na nuroy. So daga mangita mo kog pan Bisaya kay kuan man ni siya dili man ni siya gilaluto sa ubin. Yes. Dali ra lay? Yes, dali ra ka sa gwapa man libod. Tara akong bidyuhan kay magkuha na pud siya. Yan namang gilibod og sayo. Ang isa baul lang. Murag wa man tay kanang epekto. Sila Paglaway lang diha. Sudi. Ori sa line. Sudi di na pwede. Nga mao na siya din kuan kanang usay makahurot siya sa isa ka adlaw na ay 1,000 ka buok. Yung kaluyan dayon. Usay 800. Grabe, dagko ba ya runay no? Nice pagkaluto karon. Ano? Nice pagkaluto. Mura si Salbaro, pan Bisaya ang tawag ang dira. Tingnan niyo si Kuan. Si Dara. Ito ni Mamang Amor. Ang ibidyo. Ato isuri lang ito siya. Tag 5. 5 ragyod. Yata ko niya te. Tag 5 ragyod, tag 5. So guys, thank you. God bless.